akong trabaho. Daghan kaayo. Malingaw ng mga bata ni. Ibitay-bitay. Ito sa daycare center. Wow. Nice. Oh, daghan kayo sila. Naglupad. Ako ni-display sa ako ang daycare center. Daghan kaya akong gitrabaho. Daghan pa ni siya og mga kuwang para display sa daycare center. So, mga numbers. Kaapoy kay trabaho. From daycare service.